Welcome sa itong tagnas pagtuon ang pagtuon nga itong gikinahanglan aron madugangan pagid atong kahibalo sa Ginoo o labaw pa kitang masuod kaniya aron nga kita mahimong influensya usab ngadto sa uban. Pagbalik ni Ginoo Kristo daghan ang makabig ngadto sa kamaturan. Apan sa dili pa kana ako kamong imbitahon sa kapagampo. Amahan nga langit nun, salamat sa pribilehyo nga kami katuon sa mga pulong. Salamat sa balang espiritu, magpabilin sa mong kasing-kasing, maghatod ka namo sa mga pagtulunan nga maghatag o kaalam nga kami mahimong hingpit, lig-on nga mga alagad diya sa imong gingirian. Kini among giampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manluwas. Amen. Welcome, Ma'am Shay, sa itong taknas pagtuon. Dusi na, Ma'am Shay. Dusi. Ika-dusi. Leksyon 12. Sana lang, kaleksyon para mahuman ang second quarter. Dr. Roger, welcome. Yeah. So, thank you. Salamat sa the journey of the taknas pagtuon. Ato na po abi-abihon ato mga televiewers. Kinood, gahulat kid sila na. Sa nagkalinlain nga kaumahan sa Mindanao o sa nagkalinlain nga lugar ng kalibutan. Na kanang maabot. Tubi na ginang radio stations, di kinato kalimtan, Ma'am Shay. Daghan nga mga radio stations. Salamat kayo. Diya sa Butuan, Mati, Davao, Tagum, Matanao, Digos. Diya sa Baguntas, Valencia, Bukidnon, Iligan City, o ang maabot ng mga stations. Binagyan diya po sa Don Carlos, o sa tanan ng mga pamagi gamit sa Ginoo, live stream, sa YouTube, o guban pa. Salamat kayo, o ang taknas pagtuon, all over the Philippines siya sa Bisaya o Tagalog. Kaya ang Manila, doon na po sila ilahang oras ng pag-aaral. So sa atong mga devoted nga mga viewers alang sa takna sa pagtuon o sa atong mga tigpaminaw sa atong mga nagkalain-lain nga Hope Radio sa takna nga pagtuon. Daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagsuporta. Okay. Happy Sabbath kaninyong tanan. Kini, atong basahon, Ma'am Shay, ang memory verse, Lucas 19:41, Jesus in Jerusalem. JIJ. Jesus in Jerusalem. Unsa Lucas. Importansya ni ini karon atong kuhaon kay wala man kayo ni siya hatagig pagtagad ning Jerusalem. Kay gani ako magwali raman ko og Jerusalem kon naay evangelistic series. Usually tuwa dito sa katapusan nga topiko. Lucas 19:41 ug sa nagkahiduol na siya ug sa pagkakita niya sa syudad kini iyang gihilakan. So dunay masulubon nga hulagway ang bersikulo nga imong gibasa, Ma'am Shay, kay dunay teksto sa Balangkaw Selatan sa Lucas 11:35. Jesus wept. Gisulti na siya nga bersikulo nga pinakamubo nga bersikulo apan pinakasubo tungod kay mihilak si Ginoong Kristo. Pero ang paghilak ni Ginoong Kristo may kalabigitan kadto ni Lazarus. Yeah. Pero kini nga paghilak ni Ginoong Kristo may kalambigitan sa usa ka lugar dili sa tao. So dunay dako og bugat kayo nga importansya nga kinahanglan ato may baluan. Ngano nga ang Dios nga magbubuhat sa tanan, sa langit ug sa yuta, magbubuhat sa tao ug sa tanan, gahilak sa usa ka dapit nga giganlan og Jerusalem. Doon na ginahitang aga, ana, Dr. Roger. Adunay nagpaluyo ana. Doon na nagpaluyo. Yeah. Doon na po nagpa... Adunay hinungdan nga ano siya naghilak. Ano imong subayon ang kinabuhi ni Ginisos sa Jerusalem. Daghan lugar nga naa sa iyang giduawan pero the only place nga iyang gihilakan mao ang Jerusalem. Kana mo gina siya nga sa imong pagtuon, pagduki-duki ani atong diksyon. Unsay mga katarungan ka nga imo nakita? Ano nihilak man siya? Abi nimo si Ginisos iyang gihimo ang iyang panahon diha sa pagministeryo.
iyang gihimuan tanan nga mga pamaagi nga ang makatawhan sa Jerusalem makakita niya. Pero sa luyo sa iyang pagministeryo, wa gyud sa makita. Medyo na tabunan ang ilang mga mata sa unsa ang gihimo ni Ginoong Kristo para kanila. Oh. Kaya ang ilang nakita kang Kristo, ang iyang pagkakabus, ang iyang pagkatawo gikan sa pobre nga Pasungan sa baka. nga dapit. So may kalambigitan ang ilang expectation o may kalambigitan sa ilang mga practices. Okay. Nga ni ang ilang expectation nga ang Mesiyas nga moabot murag harianon gyud. Mo Ikan sa kaliwatan ni David. O niya who will political Deliver. sa mul- Deliver Political them from political deliverer. bondage. Karon, So wala nila na dawat kay ang ilang expectation wala man maabot. Yeah. una sa tanan, kinahanglan natong masabtan nga ang Jerusalem mao ni siya ang seat of government sa pangagamhanan sa mga Hudyo. Yeah. Seat of government. Mao ni ma'am ang ginatan-aw nila sa panahon nga dunay mga labi na gyud sa Passover kay dinhi man gyud ang templo na himutang. Kung naa may dapit nga imong una-unaon nga pinakapuno sa gugma, kung naa may dapit nga imong tan-awon nga naa dinha ang true religion, pagka manggiangayon, pagka may gugmaon, mauna ni ang Jerusalem. Makonsider nato ni nga maon ni siya ang ug sa tuwa pa karon sa sistema sa Seventh-day Adventists, General Conference ni Ma'am Shay. O na siya ang headquarter. Headquarters mo adtor ba ka dito? Muna siya nga. Mao ni ang ginahandom ngano ang mga Pilipino pag-abot sa quinquennial session. Ngano nga daghan ang mga tawo nga bisag dili delegado manginbitar gyud nga o maghangyo gyud nga mahimong delegado tungod kay importante sa ato Ma'am Shay makabisita sa usa ka headquarters ang panggobyerno gayud pinakadako nga gobyerno. Og mao ni ang Jerusalem. Og ato ni nidiretson ngano nihilak ang atong Ginoo. Nihilak ang atong Ginoo tungod kay wala niya nakita ang angayan niya makita dinhi niini nga Lugar. dagat. Yeah. Ha? Sakto na. Imbis nga diri niya mo guwa ang gugma, kaluoy, pagsinabtanay, nahimo na noon Ma'am Shay, nga sentro sa tanan nga mga klase sa pagpangilad, tuis sa unsa ang angayan nga himuon. O usa sa mga kamatuoran ini ato siguro malabyan ni unya kadtong na maligya sa templo nga gituwang ni Ginoong Kristo ang lamisa kay ang templo nahimo naman noon nga dapit nga Paligyanan. paglimbong kay sumalagi sa Negosyo. negosyo nga may negosyo nga maayo. Okay man ang negosyo. Pero gihimo nila ang simbahan o ang templo nga tuburan sa ilahang paninapi nga pangilad ang paagi. Kay kanagong magdala kag karnero, moagi man na siya sa sa procedure, kay eksaminon man na siya sa kining mga Levites. Levites. Tan-aw nila kung okay ba ning basinog na ni piang, giubo ba ni, hisipon ba ni, or niwang ra ba ni siya, wa mo sakto nga sa weigh-in o sa kuan pa wa ka abot sa timbang. O wala gyud kunoy karnero nga gidala sa gawas nga mulusot. Ang tanan mayon gyud nga di pwede. Ang amo rang karnero gyud na ami giandam. Nami giandam dire Mas balaan tong karnero. mas qualified din siya nga karnero. Kanang imo di gina madawat ihata Mas halad bala, ato sige. mas mahal Ano po. ita mo? Ginegosyo plus ang ilang kwarta dili mao ang ilang monetary ang currency atong dapita i-exchange panalitan $1 karon 44 karon sa toa
ila lang bayluhan og 22 or 30 ba? Perting luuya kaayo, nahimong usa ka burden sa mga Hudyo ang kaluwasan kay ang pagdala og offering ngadto sa templo may relasyon man na silang pagtuo ni Ginoong Kristo nga mao ang magaluwas sa tanang mga sala. Mao man to giingon sa Juan 1:29, palihog ma'am siya atong basahon ng Juan 1:29, may relasyon na siya sa gisulti sa Juan 1:29 nga gisinggit si Juan. Gisinggit si Juan nga ang karnero nga makaluwas kay templo man si Ginoong Kristo. Juan 1:29, Ma'am Shay, palagbasa. Og sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya. Og siya miingon, tan-awa, mao ka na ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Mao na siya. Tungod kay ang karnero o kordero, mao to ang kordero, si Ginoong Kristo nga gisimboluhan sa karnero, mao to siya ang naghatag og simbolo sa kaluwasan. Bugat alang sa usa ka Hudyo ang pag-offer dito sa templo. Apan gihimo ang templo nga dapit nga sila na pakyas, na frustrated sila sa in English pa, na disappointed sila, na wala nila nakita ang maayo nga pagamahanan. Wala nila nakita ang Ginoo kung waadto sila sa templo. Sipyat kaayo gyud Ma'am Shay. Mao ni nga ang Ginoo wala gid sila ang gihimo. Mao gyud ang paghilak. Kay wala gyud nagrepresentar. Sa ilang kahimtang, nakita ni Kristo ang espirituhanong pagkabuta. Ya kanila. Mao gina ang hulagway, spiritual blindness. Nga nagingon nga dunay gisulti atong Ginoo nga pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga patay. Wala man siguro patay nga makulubong sa patay. Pero doon na ni gipasabot nga buhi siya pero Patay. walking dead. So, dili ni siya physically dead, Dr. Roger, kundi spiritual death. Sa mga negosyo o sa mga ginabuhat nila sa templo, wala gyud makapugong si Ginoong Hesus. A cleansing happened. Ug imong makita din Gituwang. ang iyahang authority, no? Authority. Because muragi pakaulawan nila o gihugaw-hugawan nila ang iyang balay. Kana, wala siya. Mao na yung ginatawag sa righteous indignation in defense of truth. Mano siya. Ingon si Pablo nga kasuko pero ayaw pagpagkasala. Mao na ni sige Ginoong Kristo rin nakapasaran ni Ma'am Shay. Ayaw di nato ni gamiton nga teksto nga magsuko ta kay kasagaran nato masuko makasala gyud. Pero si Ginoong Kristo siya rin masuko nga di kasala. Basta di nato ni himo ang kapital nga atong Ginoo gani nasuko. Righteous indignation to siya. Sakto In kayo defense nga. of truth. So karon balikan nato ang kinabuhi ni Ginoong Kristo. Giunsa niya pagtagad ang Jerusalem. Kining Jerusalem gikan kini sa duha ka pulong nga Jero means city. O Salem means peace. Peace. Muna nga, the city of Salem is the city of peace. Jerusalem dahil tawag, ana. Jerusalem. Dapit sa kalinaw. Apan wala gyud sa iyang ngalan. Muna gingon nga, ang iyang ngalan, perting ninduta kayo. Ang iyang aplido, perting buutan na kayo. Ngalan siya panalitan og GC Maluluyon. Pero, ang kinaya, Ma'am Shay, murag si Lucifer. Oo. Ang lugar, mayo. Apan ang mulupyo, Mao na siya. mayroong problema. Usa ka dapit nga unta makita ang kalinaw, ang kaluwasan, pero tuwa dito ang kaguliyang ug ang kalibog. Ang mga tao, imbis magiyahan sila, magtanaw sa Jerusalem, sama ba nato? Wala man tagaw na Ma'am Shay, nga moadto ta sa simbahan, karon mag-witness ta sa away sa tigulang sa iglesia versus tigulang sa iglesia, diakono versus tigulang. Wala man tagaw na nga moadto ta sa simbahan, aron mahimutang saksi sa ilang panag-away. Moadto ta sa simbahan kay mahimutang kabahin sa pagdaig sa Ginoo, inubanan sa komunidad nga puno sa kalinaw ug kalipay. Unsa kay batu ini Ma'am Shay, moadto ka sa simbahan dayon.
Pag-abot nimo dito 8:30 giwit saksi na ka og galalis ang superintendent og kay ang programa mahuman. Sa estudyante pa ko dito sa Dumaguete, nakakita gyud kog hapit magdinunggabay din ha. Inside the church. Mga Murag church dili- leaders. dili maayo nga- Dili gyud siya maayong tan-awon murag because that is a house of worship. Karon That is atong not our house. ato na ni siyang tagaan og application sa atong gusto nako nga atong kuhaan ni siya og application sa atong kapanahonan. Dunay mga pamaagi karon gigamit ang kaaway nga gamito nila ang buluhaton sa Ginoo aron nga madani nila ang uban nga mga membro ngadto kanila. Diri sa Hulagway sa Jerusalem, Dr. Roger, gigamit nila ang karniro nga maoy galamiton aron nga makapangilad sila. Wala na lain nga butang dito. Kato mga money exchangers dito sa sulod sa templo, kato mga kwarta mo to ibayad sa kaniro, ma'am say. Tole, Sige, mao exchange. na ang lakang ni Lucifer. Gamiton ang relihiyoso nga butang, mahimong frontage ba? Kana siya nga Sa word. pagpadako sa self-interest. Nahitabo sa atong iglesia, magbantay kita. Dunay mga katauhan nga mga dunay talento. Gamito nila ang mga membro sa iglesia alang sa katuyuan sa pagwali sa mga balita. Wala sila kay balo nga mauna na siya ang pamagi nga naginahinay kapag biya nagpahilayo sa Dios tungod kay nagtuuman ka nga ang imong gidapigan nga kausa buluhaton si Ginoo dili na siya mao. Kaya ang gigamit nila dito karniro pero pagpahilayo sa mga tao gikan sa Dios. Ang pagbuhat, dili mo makita nga naay dili mayo. Kay buluhaton guna sa Ginoo. Pero dili makita sa tao ang motibo. Mao na siya. Ang nagpaluyo nga motibo niya na, nga mo'y nagaanod sa tao, pailayo gikan sa O kamatuan. doon na po'y mga tao nga wala po sila kay balo sa kamatuuran sa ilang motibo. Di sila ka-define og sakto ba? Nga gigiyahan ba kay sila sa Ginoo ani? Kaya ang ilang una na basta magwali sa mga balita mao na siya. Dili. Hinahanglan nga mo align ka kung unsa ang organized nga pamaagi sa Ginoo. Ingon nga organized body of Christ, mas maayo gyud nga adto kita mo subscribe unsa ang organized practice and norm dinha sa iglesia. Nagisgot man ka ng organized, pastor. Ang iglesia manggod, kaangay sa lawas. Ang lawas adunay daghan nga systems. Pero wala ka pasabot ang usa ka system nga independent siya. Independent siya. Kinahanglan mo Nagabuhat siya for the good of the whole body. unay giingon sa in English nga doon na siya ay synergy. Oh. So, Synchronized nasa synergy. kaugalingon nga function, pero ang iyang function, kayuhan sa kinatibukan nga lawas. Oh, dili siya magsupak sa Yeah. ang kamot, dili siya musupak sa iyang Sa ulo. tiil, ang tiil di siya musupak sa iyang doon na sila harmony, unity of the body of Christ. Kini adto ta sa Jerusalem, ang Ginoo natawo siya sa Bethlehem. Okay? Dito siya nagdako sa Nazareth. Dito siya naghimog ministeryo sa Galilea. O dito sa Galilea, dunay gamay nga dapat gitawag og Capernaum. Nagilak po siya ani kini niyang Capernaum. Oh. Kining Capernaum, gamay ni siya nga lugar pero dinhi ang iyahang center, missionary center ni Ginoong Kristo. Of course, naghimo siya missionary dito sa Samaria, ug sa ubang mga dapit sa Jerusalem, after Jerusalem, gihimo na si Ginoo. Pero kining Jerusalem na himong usa ka dako nga center of attraction sa diha nga si Ginoong Kristo nakahimo sa iyang final ministry. The last week sa ministeryo ni Ginoong Kristo nga gidala siya dito sa Golgota. Gaampo siya dito sa Getsemane. Ang tanan nga mga hulagway sa katapusan nga simana sa ministeryo ni Ginoong Kristo mo na ang hulagway nga magsulti nga unsa ka importante kini nga dapit nga Jerusalem. Sa komisyon nga gihatag ni Ginisos, imong makita dito nga ang number one gyud nga lugar
kita ganyag kaimportansya Jerusalem. Jerusalem. Ngani, sa pagbalik sa Ginoo, napadyo ginatawag New Jerusalem. Kana gisulti lang na kay mao lagi to nga gibantayan siguro ni Jan nga ang Old Jerusalem murag wala kay maka-attract sa sila ha. Mo to giganlan niya New Jerusalem. Of course, tungod kay bag-uhon man pud niya ang mga pagbati, Ang tanan. ang tanan mo to nga dunay sakto nga description, adjective, New Jerusalem. Nakita nga ang gulo dito, Pastor ba? Ngano nga ingato ang kaimtang sa mga tao sa dili pagila kay Kristo. Tungod kay ni mga tao sa dugay panahon, of course, kini sila gipili man si Ginoo sa kasaysayan nga mahimo niyang katawhan. Ang problema lang kay wala nila mahimo ang katuyuan sa ilang pagkatinawag. Mao na siya. Dili man pud ta makaingon nga mao na gid kita, nahingpit na gid kita nga nagsunod sa atong Ginoo. Pero ang ato ang responsibilidad karon mao nga dili na unta mahimo pag usab, dili maduplicate ang kapakyasan sa mga katawhan sa Ginoo, mga ministro, mga church leaders. Dili unta nato maabusuhan ang atong responsibilidad. Yeah, that's the point there. Sa pamaagi nga malayo na noon ang mga katawhan gikan sa Dios. Mao na nga usagid kadako nga sayop nga dunay usa ka leader sa iglesia o sa ato ang denominasyon, mga pastor ba, nga makig-away sa membro sa iglesia. Kana dili naman kay na makita diri pero gihulagway na diri sa gingon God versus Caesar. Kinsa ang atong unahon. Kini gihisgot po ni salapi or ikapulo. Yeah. Nene ang gulo ha. Ginapadayag ni Ginisos ang responsibilidad sa tao ngadto sa Dios o responsibilidad niya ngadto sa gobyerno. Okay. Mahinungdan nga ingon ni Ginisos ihatag kang Caesar ang iya ni Caesar og sa Dios ang iya sa Dios. Kana dako ni siya nga pulong tungod kay nagisgot na siya og responsibilidad nato nga may kalambigitan sa example ikapulo. Yeah. Sa transaksyon nato sa gobyerno. Nga ang iglesia dili siya mo likay sa iyang responsibilidad kung kay Caesar may kalambigitan kini sa iyang pagpuyo sa iyang komunidad. Mahimo siyang malinawon nga membro sa sosyedad, ma-appeal siya og mga kalihukan sa komunidad. Dili kay akamura diya kay Adventista ko. Yeah. Kinahanglan mo appeal kita. Pero dili ta mo compromise. Walay compromise nga may tabo. Dili ta mo compromise pero ang spirito sa exclusivist gani pag kanang paglain-lain sa kagalingon. Dili na mao ang ehemplo ni Ginisos. Dili na siya gyud kay ang tao social na siya og part siya sa community. Dunay nangutanan ako, Pastor, pwede ba mo tambong og patay lubong sa adlaw nga Sabado? Kay namatay na mo nga parente ko nga dili ko kabasag teksto ana pero common sense ang ngayon mo tambungan na siya. Yeah, relational. Kay wala na ba'y repeat anang patay. Unang ginaingon, no man is an island. That's it. Og kung gusto po ta mo witness alang sa Ginoo, we don't have to be separated from the group. O kining katapusan nga hulagway nga hangayan nato i-display sa atong leksyon kining Lord's Supper. Diri gipakita ang tinuod nga pagpaubos ni Ginoong Kristo. Yeah. Kay ang pagpaubos mo na siya ang liso sa kadaugan sa ministeryo. Kung walay pagpaubos, walay kadaugan ang buhat. Tungod kay si Ginoong Kristo gihimo na niya ang tanang hulagway sa pagpaubos. Nagpaubos siya gikan sa pagkatao, bisan sa langit, gapaubos siya sa kagalingon na naog siya gikan sa langit na dito sa yuta. Pagabot sa yuta, pinakaubos magyud nga klase sa pagkatao. Dayon pinakaubos nga klase sa pagkinabuhi. Pinakaubos pod nga klases pagkamatay. Kamatay. Aron mahulagway niya nga ang pagpaubos yawi o liso kini sa tanang kadaugan si Kristo. Amen. Ang maong sentro sa kalihukan sa Lord's Supper nagapadayag sa kamatayon ni Ginisos. Gahulagway siya sa pag-ambit sa kadaugan diha sa kamatayon. Yeah. Mao doon na kitay Lord's Supper, maapil gid kita niini kay
dili man ni siya pagkaon sa lawas ni Ginoong Kristo, di ni siya pag-inom sa dugo ni Ginoong Kristo, kundi mao kini siya ang simbolo sa pag-ambit, pakig-ambit sa lawas ni Ginoong Kristo, simbolo sa iyang kamatayon. Ug ang iyang bilin nga dugo giula sa cross sa Kalbaryo nga maoy responsable sa atong kapasayloanan. Yeah. Sa sala nga imong nahimo, sa sala nga imong nahimo karon ug sa sala nga imong mahimo pa. Ano nga, angay kita magdayeg, magpasalamat, tinagi sa pagpartisipar. That's right. Yan ang bulo. Mo na gayon dalaygon ang Ginoo nga iyang gihimo kini alang kanato. Ang Jerusalem nahimong usa ka dapit nga dili nimo mabutang sa gawas sa history, sa kadaugan sa ministeryo ni Ginoong Kristo kay mao kini ang dapit nga iyang gihatagad dotong pagtagad gani sa pagbalik pag ni Ginoong Kristo ang dapit nga atong padulngan gitawag og New Jerusalem. Og didto kita magpuyo, London kalipay, didto kita magpuyo, London kalinaw. Og didto kita magkita kitang tanan og atong paminawan ang usa ka awit dugang inspirasyon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ibati kong kasiguruhan sa ako nang nabuhay, mga pulong sa pag-ampo aton nang nahimo apan sa panahon nga milabay imong gisalikuan nawadan ikaw sa paglaom gidudahan mo ang iyang gahom Daghang salamat Ginoo sa leksyon nga among natun-an niining tibok semana. Hinaot nga masabtan namo nga ikaw nagapaubos o gibuhat nimong tanan aron nga kami adunay kalampusan sa among pagdugtong diha kanimo ug adunay usa ka panahon, usa ka adlaw nga kami makig-uban kanimo niya ang bag-ong Jerusalem. Bugkusa kami sa gugma, pagpaubos, bugkusa kami sa imong grasya, Amen. panalangin o kapasaylohan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Andong ko, higugmaon mo si Kristo. Gitipikan ko ang kagahapon ug ako nakakatun kinabuhi nga langit no kinahanglan maangko kasing